katong sa primero po doon, di ba? Na ay nakasulat nga mga adlawon. Sa may pasabutan ng mga adlawon oy. Nagauna ta sa uban kay ang mga tao karon dili man kahibalo man, kay pilosopi man ang ilang gibasihan. Yung mga adlawon pa sa pagpangita sa kaalam. Ang kaalam mao na siya ang espiritu, ang amahan, alpha, pulong, di ba? Ang pulong nahimong tao ni Puyo-ban kaninyo unya si Jesus dito sa langit. Naanapod siya dito, unya magpadala siya laing tao aron maghubad napod sa pulong. Ang bagong espirituhan ng kusog. Yan ang adlawon ta ba? Nauna ta ba? Nauna tagjutay nila mo nang pasagday na sila ka ng mga tao nga di pa maminaw na to. Kampo ko na sa una kung wala dagway mo nagsakit, wala dagway mo nakasapot tingali, utro po muna kung wala ba, di ba? Tama dyan. Sige doon basaha daw ang akong puti ko karon bahin sa kay Sir. Sulat ni Sira. Titulo doon. Di sa 16 books. 16 books na lang siya. Sa mga protestante wala na sa 16 books. So basaha daw doon ng content niya. Ang kaalam sama sa usa ka magtutudlo. Ang kaalam mo atiman sa mga mangita kaniya. Siya magbayaw kanila ngadto sa kabantog. Ang nahigugma sa kaalam nahigugma sa kinabuhi mismo. Ang nangadlawon sa pagpangita kaniya mapuno sa kalipay. Minsan kinsa nga makabuot sa kaalam pasidunggan pag-ayo. Bisan asa siya mo adto ang Ginoong magpanalangin. Ang mga sulugoon sa kaalam, mga sulugoon usab sa Dios nga balaan. Ug ang Ginoo mahigugma sa tanan nga nahigugma sa kaalam. Sila nga nagtahod sa kaalam maghatag sa matarong nga mga hukom. Sila nga mamati kaniya makabaton sa matuod nga seguridad. Ibutang ang imong pagsalig diha sa kaalam ug mabaton nimo siya ug mapanudnud siya sa imong mga kaliwat. Sa sinugdan, ang kaalam magdala kanimo ngadto sa malisod nga mga agianan. Himuon kaniya nga mahadlok sa hilabihan busa magunahuna ka nga dili ka na mupadayon. Disiplina nga iyang pangayoon makasakit ug sulayan ikaw niya sa iyang pangayoon hangtod musalig siya kanimo sa hingpit. Unya moabot siya nganha kanimo iyang mga tinaguan ug lipayon kaniya. Apan kun motipas ikaw, biyaan ikaw niya ug pasagdan ka nga mahulog ngadto sa imong kaugalingong kalaglagan. Ito sa primero po doon, di ba? Na ay nakasulat nga mga adlawon. Sa may pasabutan ng mga adlawon oy. Nagauna ta sa uban kay ang mga tao karon dili man kahibalo man, kay pilosopi man ang ilang gibasihan. Yung mga adlawon pa sa pagpangita sa kaalam. Ang kaalam mao na siya ang espiritu, ang amahan, alpha, pulong, di ba? Ang pulong nahimong tao ni Puyo-ban kaninyo unya si Jesus dito sa langit. Naanapod siya dito, unya magpadala siya laing tao aron maghubad napod sa pulong. Ang bagong espirituhan ng kusog. Yan ang adlawon ta ba? Nauna ta ba? Nauna tagjutay nila mo nang pasagday na sila ka ng mga tao nga di pa maminaw na to. Kampo ko na sa una kung wala dagway mo nagsakit, wala dagway mo nakasapot tingali, utro po muna kung wala ba, di ba? Tama dyan. Nauna ba? Nauna mo daan. Pasagday na ang mga tao niya. Ipakita sa buhat nga kamo maala mo na. Kumbaga ba ang inyong sinultian, inyo nang gibuhat. Ang kaalam dili man ang filosofi, ang kaalam gikan pag nastagwa ang sa tong ginikanan, kining pitik sa atong espiritu. Tama dyan, kinaman ginas balang kasalatan. Nga nagakikan pag sa taguangkan. Ang kaalam. Kasi wala kay grado, pero tanawa, wala kay grado, pero maalamon ka, respetado pagkas imong ginikanan. Sa ato pasyot, yun dahil kayo no. Kay medyo nauna naman tagamay, so naman yun dahil diri sa sulat ni Sira. Siyot mo, kung dili mo muliko. Kung dili ta muliko. Di ba, ang kaalam mo, sulayon ako, sige, tanawa pa, sa pagpakutanan nyo diha. Sa pag itong sunod diha doon. Una mo dawat ang kaalam, sulayon, na sulayon pa. Basahan ko na, kana. Balik ka daw to doon. Ang sulayon.
Sa sinugdan ang kaalam magdala kanimo ngadto sa malisod nga mga agianan. O karon maalamon ka ba, makasabot ka kung sa espiritu, di ba na sa sulat ni Juan sa ang saad sa Espiritu Santo, kung kalibutanon ka theology, philosophy, imong pagtuon kaning imong kahibalo lang dis kalibutan, dili sila makatugkad. Isa to pa kay naguna-una man ta sa espiritu, maningkamot ta makasabot ta sa kaalam espiritu man na Holy Trinity, mao man na sa kaalam pulong, maagi tag pagsulay kay ron sulayan ka, sudlan ba ka ugod ug bad, magpili man ka good ug bad. Tama no. Okay, kung bad ka, kabalo ka, unsa ang kaalam na animo, maalamon ka sa dautan, kay duha man ka anghel ni sa kalibutan. Duha ka sa kito ba to, kirubin, good ug bad nga, mingon kay si Kristo kabalo na kasi mong amahan. Kung kaalam nimo nga dawaton nimo ang higugmaon sama ni Kristo, sulayon ka. Tama dyan no. Mo to ni sulay ta sa una, ni tipo na to silang diday sa ulan, ni tipo na to nya karon nagdagandagan mo padayon na on dalawa. Sure kay ba no, so salamat yun dahil tanong nga silang diday o si ulay ang gigamit ra pud di ay. Gigamit sila. Nya Salamat. kita katuig kay atong nga nakatuon pud ta kay yaliman katulod jud biya Panagantos pud sila. Pero grabe pilar. Tagpila kasi man. okay, dili mo maminaw na ako. Dito mo musadlo kay wa mo kasaboton sa espiritu. Wala na jud. Kay naglibog naman good pud mi. Mo to yung kabalaka o tanawa. Basa. Padayon na doon. Hadlokon mo sa kabalaka, sige. Himuon kaniya nga mahadlok sa hilabihan busa magunahuna ka nga dili ka mupadayon. Dahil sa di mo pagulbol, di na mo padayon. Mo jud isa ka ko sa una naglibog biya ko. Nag ko ba nga una mo padayon baka kog dili kay. Tuluan mo to mo uban. Ya, wa mo naminaw na ako. Di mo maminaw god. Kay dili naman mi sila ang duha. Kay hadlok man mo, kay balaka, hadlokon man mo. Hadlok Mangadlok manggod pud sila. Dili man to, di po di mo ma-blame. Kay giak man na nato, tipon sa pundo. Tama yun. Gituyo na sa Diyos aron maalamon mo. Pero pasagdayan na lang to sila, pero sa ending, mo na problema. Sige, padayon. ang disiplina nga iyang pangayoon makasakit og sulayan ikaw niya sa iyang pangayoon hangtod mosalig siya kanimo sa hingpit. Motong sa una niingon ko nga ang katabang nako, katabang sa sipan kamot ug mata, sulayon tulo ka tuig o sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo, ang pangulo sa simbahan, ang katabang sa simbahan. Naamna dito tulo ka tuig sila. Nasulayon sila. Nga ko na anak ko ang kaalam. Nakabalon ako, pero wala pala ako gikuan kay naingon man si pasagdai sila ang mangita nimo gusto kanimo nya wala naman nangita sila nako wala naman rason mo tong nga kinahanglan gito sa history gito siya Sulat yun. o dili mo na mahitabo di mo sa mo balik kung wala history masa di Kristo gani matod pa sa kasulatan matod pa ni Isaias no diba? Subay rigapon ko subay ra gyud mo Kung Isaias muak mo ba sa Macedonia kinabuhi na to ba sige padayon kaalam Unya mo abot siya nganha kanimo sa walay langan. Magpadayon kanimo sa iyang mga tinaguan ug lipayon kaniya. Di ba niingon siya pag anak abot sa anak na to papahawaon na to sila kay misa ang dili na ko gusto kanimo anak dili ka init dili pugapug na mo anak ko karon dayon nimo kay hait ka sinutian hait kay kog sinutian tama gid kaya katugyan mo ko sa Ginoo aron ako maambit ang kaalam mo akong isugilon nga anak kaniyo John 16 Tinaguan. tigakuan ba na anak ko espiritu niyo ako'y magsugilon ninyo tama ang gyud no sure kay ba kung kamo po dito maigmat po mo parang sige kung naan ninyo karang padayon na doon Apan kun motipas ikaw, biyaan ikaw niya ug pasagdan ka nga mahulog ngadto sa imong kaugalingong kalaglag. Ang dili malaw tayo na to karon di na mo kunahan nila tama jud no sige mo ang dili magpabilin nga malaw tayo no di di na ko kunahan mo sige kag istorya na apil nagpag okay gani no so ako lipad jud kay ko ba nga nakalahutay ko sa kalol Sa atong mga nagyan sa una ako pasalamat dako jud kay ko pasalamat sikan iyong mahinaguan sa una grabe ginila kay ninyo kung ako nahilak di ba niyon kay ko isa nagka-caltex kaluwa ako nahilak kay wala nang nagtuon ako yan gipaningkamutan na tumakuhang tunglo din sa lampayan nga sakit Yeah. ako kay tagdatabang oy Sila naghatag datog kaalam. oo naak ba kung baga sa itablo na to ba na kontrabida sila ug naapoy bida
Mo na dito dugay kay nagawas ang bida niya karon. Bida ko karon mo na sa last. Di ko mo niya pasagdan. Siya, di siya tao. Sa pa niya pakita ang espiritu tao na nagpuyo uban kanyo John 16. Sa kataong tinawag himong kauban ug abyan ang magtatabang mo na kanung kita ko mulakaw na pud gani ko na diri kay pagitaon ng kuto ang mga tao ang ipapangita ni Kristo ang iyang mga karnero. Na sa pa. Nalipay mo? Lipay kayo kay namang gidayat Ulitan ka niyo no. na para masabtan na sa mga pare o mga pastor. Bawal Kanang pawawali. kayo dahil nga kwan. Parang ingon niyo sa dali kamu gari. Na-shoot naman kita kayo. Gikinahanglan jud nga natay maagian. Oh. Bago makuha na to ang kaalam. Dili man ka pwede magwali doon nga wala kay kasinatian. Hindi, Ang hindi. gamiton sa Hindi espiritu. mo. So kasinatian. Hindi po mo kasabot. Sige lang mo Thank you. kaon gustiya. Sige buot-buot mo sakramento. Sama na. Di ba makaluwas ang sakramento? Espiritu man kaalam. Kaya namang gidayat tanan no. Umanang Holy Trinity. Kasi pangutan na kaswari, di ka katugad Holy Trinity ka, mabuto ko no gamiton ng balaang espiritu. Yung magtuo, mag-exorcism mo lagi sila. Tuo mo lang sila bad na espiritu sa to pa. Sa kalibutan nun sila mutuo, pero dili sila gusto sa espiritu nga balaan. Nga nagamit, maigo sila sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Tama. Gamit sa San Pablo, gamit ang Biblia. Nga parang pagkasabot mo sa kabalaan ng Biblia, magpuyo mo sa kaalam mo, kasi sayon sa una. Nakasubay mo sa una, sige lang mong kantang. Wala jud, sige Ang ra anak mo, anak kanta-kanta. ka sa langit. Wala man dahil wala man dahil kasabot sa kanta. Ito ako sa Diyos, ang amahan, makagam. Wala na din tuo. Kaya wala may kaalam. O dahil sa kanta pa lang dana, dahil kaalam. Wala lang na to nakuha sa una, kay wala nakasabot. Kaya wala kasabot, kaya wala man pag ipasabot. Ang tanawa, di ba kung mag-prayer ta dito, ipasabot na ko inyong mga kanta. Gani, bandot kayo no. Hindi ko maalamon sa una. Yang magkamali ta, wala po yung manawais to Seremonyas naman inyong gusto dito, kasaulugan naman. Gani. Tama yun. Siya man jud. O kada ingon nagdumtan ko yung kasaulugan yung pista kung pista ra. Naguna ano mo kanda. O jud, pagkaman, wala na. Wala jud, kuhan ba, grasya sa Ginoo nga. Madawat na to sa mga pulong ba no? Unsa niya, di mo mga tanaw unsa inyong buhaton kay naa niyong kaalam. O tanaw mo Sa man ang buhaton, nga na naman. Ano yung buhaton, padayon mo sa imong maalamon nga unsa inyong nabatian kinahanglan jud ang buhat jud ipasultian dili ang baba. Ya kung sige gani dahil kaning istorya sa libak-libak baba mo na ni panahon nahibubaon nimo inyong kaaway. Sabtain na. Ayaw ipasa sa uban kay ugaw man na nigawas mo na sa baba. Kung naidadugan ninyo nga libak sa mga tawag ayaw ipasa. Kaya maalamon naman mo. Eh di ba, nakakaalam nito ang magawa sa baba hugaw. Nga nung ipasa pa man na ninyo. Tama. Yan, maalamon na po mo. Nagtudlo na po ko niyo. Kinamanis pala ang kasulatan kung naanay mga libak o kutso-kutso. At to ang tao imong kasilagan o sutaa, tinuod ba na gisulti niya. Tanawa ang dili maalamon. Tama yun. Sige, naglibak-libak. Di gide bagay pasapasa. Amaw to sa una, sa tuwan ni Tipod, sa tuwan ni Paglibak. Masinugdanan. Sige po sila libak. Wala man kay kamatuuran yan. Pasa dahil nimo. Na. Kasi dahil na sila. Kay, ang problema diha, sa last, o basahan ko sa last, dili na ko. Sige po, wali-wali, anak, dili na ko Kani. Umana ko. Sukuan pa. Ang sunak ay ko, ihian pa ko nila to sa. Sa gatong last niya doon. Apan kon motipas ikaw, biyahan ikaw niya o pasagdan ka nga mahulog ngadto sa imong kaugalingong kalaglagan. Munang katong nag-uban na to sa nagsakripisyo. Kung magpakaulaw raman ako, di ba, na ba tayo attendance dito? Wala man yun. Buhat man yung pamatuod, gisulat man, gilagda man sa inyong kasing-kasing. Ang mga learnings ninyo, pinaagi sa inyong mga kasinatihan. Mauto ang nagpamatuod nga kamo, uban, buhi mo. Wala, dili scripted. Tama Scripted ta sa una. Dili yun. Gisulat sa inyong kasing-kasing, script sa inyong kasing-kasing. Scripted to. Ano balik-balikon ninyo ang pagtuon sa una, mahimuot lang mo no, motong sa last ganiin ko. Naimong ko nila pagbulag-bulag, pag tulo ka tuig nagkapil, tulo ka tuig ug tugadin ko. Oy, kung mukhaon na mo gahi, mahimuot mo ani ba kay maghusay ko niyo sa Biblia na anis bala ang kasulatan. Biyaan ko ninyo ba? Isa dili lagi ko dili lagi. Biyaan ko nila. Pero kung dili mo mukhaon gahi, magpagulbol mo, mutipas man mo sa laing dalan. Tama yun. Nga sultian ko kamo po nakailan ako sa kasaysayan o sa kuan. Gusto mo sa kaalam ni Kristo, munuol na ako magbalik-balik kung balipay mo.
Tama jud. Lipay jud. Pero maigo lagi gapon mo kay sampalungon gyapon mo kay baga naman mugnaw. Kasi si Pablo gulo Pedro. Mo giingon ni Tama Pedro. yun. Maris Pedro sa imo ko i-example ang simbahan. Sa imo ko ipanag-ingnan ang simbahan. Dili yung simbahan niya magtukod yun si Pedro. Gitiwari ko na si Pedro. Tama jud. Sa ito pag-ibali si Pedro. Sa ito pag-ibali ang yung giingon ni Jesus na sa imo ko panag-ingnan. Pero Pero wa pa- tulo sa gibali nila ba? Karon pa ko ka ano ba? Sabutan ang anong ipatiwarek si Pedro. Gali dara. Oh, No? wala gibali si Pedro. Nga si Pedro Gibali sa una din siya. naabas ni Kalo. Si Pedro sa una naabay sungkod. Si Pedro sa una dato ba? Si Pedro sa una milyonaryo ba? Kisa nagpatay ni Pedro. Gibali si Pedro ba? Yung pangalan. Gigamit yung pangalan. Mo na yung sa yung Gigamit yung paggamit sa pangalan. kong gibalaan. Tama jud ay no? Gibalaan yung mga apostolis, gibalaan yung Biblia mo itong kasal sa kanan. O may isa, nagpakasal si Kristo no. Sige, nagpakasal mo no. O mo ito magbuhat siya og kanang alak. Alak, Sa o, isa katadyaw. nagpakamatay siya sa alak mo tuslog uban ka nako dining alak o nagpakamatay sa alak man na gugma man na ni Kristo mo sa langit. O patuyang mo di ba sa Amos? Patuyang mo di balagban mo kaon mo baboy kaon mo tila patuyang mo kay mo adto na ko sa amahan kay mangayo ko sa kalibo ka tuig. Tama jud ay no? Ya karon maningil naman ang Diyos sa amahan. Hindi patay si Kristo sa baton sa amahan. Ang diba na atong sa court na anak sa Matthew. Ya karon gipulihan na po dito kay si Jesus gipatay nila nakabalo ka kaysa nagpatay ni Kristo na apa karon wala sila napatay yung gitiwarik gituwad niya si Pedro dili man ko sama ni Kristo to ipatuwad lang ko gituwad siya tawag ibalik siya Gibali siya. ang pangalan niya Sabot di ay no? ba't mo itong laing simbahan na po nga pangalan daga na kayong Diyos Tama. daga na gani mong amahan ay kada assign sa amahan niya laing kinaiya isa lang ang amahan sulat ni Malakias ako ang amahan na panula mong ko niyo sunda nasunog-sunog ka mag-insinso tibo kalibutan gisaaran ninyo ihalaran ninyo no sa Malakias 2 sa apan ka mo unta nila magpakisayod pero gituis man nila kung mga dato mauman nilang bahala na sila ako karon mo na karon nga isin ako magsulti kaya paapan ang matipas sa laing dalan pasagdan ako sige ko debate nagay man ang mga ulo naniging mo si nagdebate Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka mo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Kaya ang uban nga reliyon ba para sa anang kuan na ilhang gituuhan si Jehovah noy. Nyatuwa si Jesus man. Gahapon mo na ano ba dito sa ilang mamang kanang lain nga relihiyon ba nagsangyaw niya gipangutanan niya si mamang kung kinsa pag dahil nilang hawa gipangutanan niya si mamang kung kinsa gid ang imuhang Ginoo lagi tubag siya ni mamang si Jesus jud isa ay si Jesus jud ay imong Ginoo mo to nang lakaw sila diretso wala na sila lain nga istorya si Kristo sa kasaysayan kaya gusto manggod sa Katoliko Kristiyano si Jesus magsalig ng tapirmi niya basig daotan ta ihatang kon si Kristo inahiusan na sa lawas sa Espiritu si Kristo din yung nagpakakasala tungod sa atong magasala mo lang gusto sa tao gusto sa mga pare ikaw na ito pare niya sa Kaipas nga si Kristo pirmi ipalansang sa krus mo nang gusto po na ito mga Kristiyano maoy ibutang na to sa atong simbahan si Kristo bisig libakira ta o kira ta dito dili man to makasulti tama magpaaman-aman po dahil na yung amahan na po diya Inglesa na lang amahan paaman-aman dito po pasultion sa ilang itong mga sala yung paludon tatos buta tama yun yung gusto sa mga Kristiyano nga dili sa Jehovah Yahweh si Kristo to nasa langit mo balik siya di pagkukum espada siya ayaw magtuo nga si Kristo din at pwede na to palakpakan ayaw niyo palakpakin si Kristo sa tawanon siya kasaysayan ang amahan kabuhatan nga kasaysayan tama yun kaya niya naman sa saksi dito sila ni Jehovah ay pasagdain na sila kaya ang binuhatan okay man po mga pautan mo po to kung makiksulti sila sa kuha wala po na sila kasabot kasi si Kristo na siya ang katapusan nga propeta natuwa mo si Kristo na di tao na para ka nato pero galing lang siya yuta lang siya o
o putaw. Kumbaga, gikan ni Biray Maria nga tao, unya lamdag na sa espiritu. Pero sa ko, tao ko, anak sa tao jud. Di ba nag-iskot sa itong binasa ganiya? Tao jud. Tao yun. So, sa Nuli jud ko. Araw na dyan kayo nga ikaw na Okay, si Kristo nagpabilin man sa langit. Yung magpadala sa daing Mesiyas sa nag-antos po, pinagi sa kaalam o ang kaalam sulayo. Tama dyan no. Nga tanawa, pabilin pa sila na ako. Kamu rin nagpabilin ako lagi po. Pila po ka kantex ba? Pila po kagalon na ko inyong luha. Maog yun. Ingnan patag buang iyawaan. Tur mo na sa Kristo, musunod ka mo ka na ako. Bulaan ka mo gilid buang magsultis bulaan ka sulatan. Nya karon kisa may nakasyot ana. Kita yun. Bulaan ang gida og daog og ibugal-bugalan man tag ipamito ako padit ko di ala sa tong simbahan nga akong gikatulgan. Ay, tama. Bago kay mga pare diha wala man nakadayo tra na nagana diha. Tama dyan. Kala mo sa kamo mismo sito sa kwaso na. Adi ako makamata diha sige kog buhat na basta sila ka ng bayad mo ni mahawa ko din ako magmangita ko sa kong mga tao wala sila kabalo sa kuwaon sa kong pagantos. Wala naman po ko nakinanglan anak kaya malaman naman po mo anak ayaw mo kagul pasagdain na sila sige libak siya pasagdain na kay sige kaway niyo pasagdain kay mo na siya ang walay bili sa batong bililon kaniya pero balik na nato katong maigmat pa ang gusto mo ambit sa kaalam kung suko sa dawata. Ang ingon sa Ginoo, kung kapito makasala karong ang tao karong adlaw. Nga nangutana sa ikawalo, kung may pasaylo, ikawalo, pasayloon pagyapon ninyo. Pagani na kapito. Gani no. Yung magsigipot sila din sa pasaylo man na sila. Ano ba, maguna na sila, kana buotan mo na sila, di man magkikaway. Sulti, hait yung sultian, strike ka. Tama no. Yung magdumot ayaw. Insulto ka ba? Tama yun. Ang alang, kung kumiingon mo ka mo kuno ang nanginahanglan nga kaalam parang malangit niya sila. Tama. Sige na talag pahilap. Sige, bantayin mo. Kung dili ini mahadlok sila sa kalayo sa impero. Kamu yan raw. Isog na gid ito. Isog mo musulti. Isog na gid ito musulti ani. Ay na mapiging away. Hadlok ito sa kalayo. Ingon ko sa Kristo o na ba dahil ang saksi ni Jehovah ang uban kayong masikta o iso gani sa sulti nas dalan ka mo gani no. Pero lain man ilang pamaagi muna sa one world religion ano man isa lang ka pamaagi kung maghisgot og Biblia nag-ilog rin noon sila nga mao ni tinukod nga simbahan ni Kristo nga wala man silang kabalo sa atong kaalam nga atong nakabalo na kamo karon sa tinago o ang sa ingon niya iyang ipadayag ang iyang mga tinago akong tinago so nagipadayag na nako nga sige kung hilak ninyo nga di mo maminaw nako nga ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing duha og tulo nga maghisgot kani duha tulo ka adlaw. Tama dyan. Tuon mo nga nagitukod sa pila Pero pag ako na sabdan ba nga, tukuron sa tulog ka adlaw. No? Kaya kan Biyernes, Sabado, pagka-Domingo. Oo. No? Tama gina pagka Domingo, tukuron niya ang unang simbahan. Oo. Pero igo raman mo kasaulugan. Ingat kay isa raman siya na banaw. Anong magsige na po mo pabanaw-banaw? Tama gid. Buhat po na sa importante yung mga adlaw. Para makasaulugan lang, makapanulis. Tama na, no? Gani. Karon giingnan mo tamong sa ulo, pamamo nang dagang kay daotan kung Birnis Santo. Kaya nagsalig. Yeah. Nagsalig na matay na daw ko no. Ang Domingo sa Palaypay. Sa una nga Palmira lang ni anak no. Oo. Karon mo ana pag si Jesus nga di mura man to sa pulaan naman to sa cross naman yung gatuba. Di mo naman cross. Na sa una isa lang ka cross ko gipalansan karon ang mga tao nagdala na mahinuon nag cross. Oh, daga na kayo. Tanan. Ang cross tunglo. Sa to pagitunglo niya si Kristo. Tama gid no. Ikaw kuno bi, nga mao na imong namatyan nga lugar nya mao kay muri balik-balik nimo sa muna na di ka sa imong kilid nga gituslok sa maidot nga bangkaw kaloy-an mo Ginoo ang kalag. Nya, gipabangkaw nimo sa imong purong-purong sa imong ulang ipurong-purungan sa maidot nga tulog niya. Mag-ampo pa ta sa Ginoo nga ikaw di nagpapurong-purong tubod sa imong pagkabakakon sa imong paggamit kaniya. Ug kamo halang don. Libakira, plahupo, tigpakarong ingnon, bugal-bugalon, magig-away. Ganong gipurong-purungan si Kristo tungod sa atong sala. Nga dito ka magsipsip, ayaw pagsipsip sa agalon, kaya agalon magbulga sa masulugon. Sige, magsipsip sa krus na sa Kristo dito sa ibitay ni mo.
Yahay ka itong inyong gisulti ano sala. O jud. Sa dito din mo paludon dito sa buta. Ya din pagkuhaan din naghalad o buta og piyang mananap. Galadalad o mga mananap. Magida ng buta sa Malakyas. sa una, wag na to na Siyas. nakabtan. Ludluho tigtaon tapos sa cross. Ako kaniya nagsulti ko niyo wala nagpasabot nila kukumta nila. Ina sila dali nga rin. Dili man ko mangilog sa ilang simbahan, dili man ko anayad. Ang simbahan na akong ipatukol ng individual na ana sa inyo. Kamu ang mangulo sa inyong kaugalingan. Ang templo sa Diyos inyong kasing-kasing. Basig din mo, ito ay na mo kaguol. Matungon, ang kaala, mag-uban ka niya, basig asa ka mo mato. Gahom sa maayong balita. Ang bagong espirituan ng kusog. Kung nakabalo mo sa balaang kasulatan na adunahan mo ikahom. Siya ang magproteksyon, dili ka mo. Tama no. Kasi itugyan ninyo, ampo, surrender. Ampo, dili ang manamo na sa mana, memorize, sa recitation. Hindi, surrender ni mo, una-una ni mo, imong istorya, tumano niya ang kapabuliton. Yan, ingon pag yun mo, pasaylo kami sa mga salaingon sa pagpasaylo mo, pasaylo gid karang pasaylo ka sa Diyos. Di ba na yun, mo ato kasalaran at at una ka mo maato sa altar, balik sa, gawas sa, adto ka mo sa yung taong ikasilang ikaw sa pagipasaylo mo, balik ka na ko. Yan, dito ka magsip-sip sa cross, dito ka magsip-sip sa ribulto ni Birhing Maria, imo man iring gibulan. Nagamana na imo magidang kuguson, aron mga kawarta ka. Tama yun no. Dito ang na inyo nga, may ingon pagid sila nga, may ingon pagid, o kamo, ako katolik ko, may ingon pagid, sa mga nagdipinsa, may ingon pagid, dili na mo yung Diyos, kanang ingon man nagiludhan. Tama yun no. Kanang ingon Diyos. Mali gid kayo. Ayaw yung ludina. Imuon mo sila, instrumento silang pagkabalaan kanito. Yung mga ingon sila nga, magbuhat-buhat po din sila mga panagway nga naa sa langit, ng mga balaan o ilang ludhan. Kulito nila. Wala na sa Biblia, sa Amos. Naagyon. Naagyon na tanan. Karon makapanulis lang. So magbuhat-buhat sila o sa kakahoy, no? Nga katong kahoy nga mga supaton, nga giporma nila. Taas sila panahon sa pagkulit, na ipormahan nila tao. Nga dayon, nigporma na gani og mga butang nga naa sa langit, ila ni luhuran. Wala na sa Biblia. Na. Pero wa man gyud nagibasa gyud sa simbahan gyud sa Ang gitago pa Wala man. kay gitago. Kaya na nagihukom ninyo kay ako gisultian mo ito sa Spirit. Kumingon sila kinsa na sa nuli, oy, di ako paresim ko, dugay ko sa simbahan. Pero wala, kami sa seminar, wala ni nana. Siya nagtudlo na ako. Yung mga kampante ko, mulakaw ko din eh. Kaulakaw ko, anod-anod lang ko, bisan asa ko. Ito. Di ko magwali, di ko magsaba-saba. Di ko maghilog di silang simbahan. Oy, kay person na nagrata ko. Saan sila man nagari diya, silang balay silang ina-ina. Oh, diya no. Kani sila nagpamanaman ug nagpuyo sa balay silang ina-ina. Wala na sa Biblia. Naa. Sige, ingong Santa Teresita, Paris, mama, makilala ang konsepsyon niya, nagpuyo diya, puros mga kawatan. Makira. Importante gid yung Gawa sa tumbutan na, isip pa. Isip itong mga botang pare, o botang obispo. Ambot lang sila rin makukuma. Hindi ko ginoo, basta ako lang isulti ang kamaturan. Muna, ipadayag na ako ang tinago ni Kristo. Nga akong tinago sa nang nagilakila ko, ako ang isulti. Kumantin ako karon. Sa dili na ako tagdom tumagahig ulo, ay, hasag dahil na sila. Sige, kawali-wali, anak. Baka mo yun inaguol. Makamura nang sabay na mo sa ila. Kung sa tilingon sa ila, pagwali mo, kung dili gani mo dawat, gani mo kaon, kung sa ilang mga isulti, kaon lang dito. Yung biya ka niya, itaktak yung mga matiin. Ito kasanahan. Tama. Ina, kung musuko mo, ina, ginoo ipamtang nga alang kanila, pero kung maluoy mo, ginoo pasayloan sila, kaya wala sila sayod silang ibuan. Kung wala nasayod, pero kung nasayod, kuyaw ang espiritu na mulaglag. Nasayod na to, asa tanaganto, wala naganto. Nasayod, nagkanayo, di wala nagsulti. Tama. Maala na sila. Wala ako, hindi na ako muli ginoo po. Wala, isubo lang ko. Nagpaulipon ko niya rin ako ko niya. Nagigala lang ko ni Kristo. Nagalagad lang ko niya. Nga ako isugilo ninyo ang iyang ginasulti. Dili ko Diyos. Sila mo Diyos. Kaya nga na imam lang ludan. Aminan. Bahala naman na. Bugatan mo, dili. Bugatan ninyo nga. Bahala mo naman. Dili na, malamon naman. Ano mga tao makikaway ninyo, kano sige ganang hakat-katawa niyo, pasantayin na. Luay, biya po kayo na. Nakagi naman mga anak.
Kung kamo po dagway gani, kung wala dagway mo dagway nagsakit na ato sa pag-isa-isay, balik-balik dito, utropon mo kayo mga pride na kayo noon. Otro gid po. Kana na ba mga tao inana, ano mo na akong kagulan, katong hina-hinuog sa lamutan, may lisod kay masabton. Pero naapoy upan na naigarbo, taas sa lamutan, lisod po kayo na, muningon sa pasagday na. Kaya naamay magpabiling buhin, si Paraon ay ipagahin. Pero ang problema, yung amahan, kinsa. Okay, wala na ipunta na diya. Wala na. Ikaw doon. Wala naman. Wala pa dito. Shoot naman kayo. Dihimot mo. Nahimuot yun. Yan, ilat pa mo sa una, giingnan mo buag, giingnan mo bad. Karon wala na. Wala na gidog-dog. Gidog-dog mo ko. Kaya ganito na yung Mayon sila gula ko gidog-dog. Pagkasala kong anak, tapos permit tumira, 1,000 yung pangayo niya. Gianian pagyud ko di isip-sipan pagyud ko di kasi yung agalon ipatawag pagyud ang mga opisyal na simbahan na ipakulawan pagyud ko Father Paul nila ni Father Paul magis Father Paul kay patudloon ko no ko nya di pagyud ko pasudlon sa iban manghilo ko anak ay man si Kristo anak kinahanglan adunay balay pahulayan ya pahulayan na di man libak pahulayan ya pag man itong na yung mga kasaulugan magsige pa unang napaboy baydanan di mo kapahulay baydanan Dit yun. napoy sobre bahala mo diya So, muna nga, mulakaw lang yung kanay, kay wa magit kay ni tuod resto ang dapit. gitinang na matuman ang kasulatan napatay naman ko sa kalibutan hon ya kung buhay ko na ako din ang tao mo dito nga mo nagiging nga gitahalaran ko niyo butang piyang mananap nga naaman tamoy maayo mananap sa inyong kasing-kasing sa inyong kasing-kasing buti pasabot naluoy pa man na nindana ko mga parente naluoy pa na tungkol silang garbo dili mo luoy pero dili na ako parente dili na nako kaliwat bisag dili ko kamo anak bisag kamo dili na nako kung dili nagatuman sa sugo samahan buti yung pasagdan na kanako ang ako mga kaliwat katong nakaila sa Diyos bagon sa mga kasingit ka atubang diya niya gilibak ka ganahan ko ka Nagyan. kanang butang nga piyang naluoy pa na sila nako pero gitago pa pinagis sa garbo ang unang sala ang garbo ay kaduha ka ako man sila maminaw na ko dili man po makiksulti na ako nga tanawa ako panahon no Kung panahon. nga ako naanta ko'y panahon nila nga di daw sa maminaw magyamiid man mulakaw man nino magsulti ko nato ko sa mga tao nga dapi ka na ako ang gusto ka na ako dapi ka na ako ang dili gusto makigbato para sila maabot naman ang panahon Yung mulakaw ka sa ito pa, wa pa'y klaro, kamo sa kamo balik. depende sa espiritu mo balik man kung kamatayon Pero asa gud kay ka madto. dili ka mo kamagato sa kong adto ka suri-suri ako sa masapanado dili kung magwali dili na kay magpakita naman siya ingon na kahayag sa bitoon kung sa man bukod ako ipasigarbo di man ko pare di man ko pastor si Kristo patiwarik tanaw mga apostol sa una nga ay bukagul naguliin yung kaugalingan ay buol mo muna ako kumana ko kantos anak kaguliin yung kaugalingan yan sila kung mag-uol na ako asa na akong mga kaliwat asa kaguli ang kaugalingan uga na akong luha nakailaman sila na ako kinsa ko sa pero di naman sa gusto nga mo saksis ako nakita ang nagipapatay na kanunay si Kristo ang Holy Trinity mo ang kaalam sabot mo sa padayon mo samtang nakikuban ko ninyo ingon nga ang espiritu nakikuban pinagi sa kaalam nagubad ko ninyo nga mahimo ka mong maalamon sa balaang kasulatan na tinago ni Kristo ako ni nadungog ginasulti niya ni kanunay samtang maglakaw ko si anak ko ginasultian ko ani maluoy mangani ko sa mga tao nga nagsulod sa simbahan pero ana ang kinaiya yung sa man ako nagpagsulti kay naaman sila kaugalingon ng pagtuo manang ingon sa Kristo biyain yung pagtuo ayun na ang pagtulunan kay mo na naglangay-langay ninyo no? Ya, kinahanglan mutuo kita sa Dios nga siya ang alpha ug ang omega kundi intagikan mo adto pud sa mo pud ang atong pagalingan siya ang tagihan nato pinagi sa espiritu atong lawas sa sala ni kapayag no sa kabulak Amen. nga ay sa kagatos kato isa masa sa katululo tinulo sa tubig wala man nakasabot sila na kaya mga sa tong tinuhuan pud sa una gisultian ako sa pagbasa mo nagsalig man pud sila sa ilang amahan usa ka mo padayon ang kabalaka mo nito wala ang kaalam
Kailan sulayon sa magdagandagan po ni mahadlok po ni sila. Ay na mo kaadlok. Ang Diyos nag-uban ka na to. Manalangin ka na to ang Ama ng Anak ug ang Balahang Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat Noy sa imong pagduaw ka namo.